Dami karon ring Dimiao area na umig pahab. Ang gabi una. Ngayon magsurtihan ta. Yung pahab rin guys. Walang ka makitaan pa to guys. Akam. Taon ni guys. Dito taon niya guys. Kung taan na ta. Umpay na po guys mong itaan nga pahab. Ah, sudlan na ni mga guard. Abate. Ang daming paon po daw signal na ikuha to. Okay guys. Taman ta buntag ni. Buntagay bi, buntagay panaan. Doon na ta sa atong gitaan. Gitaan ni ron. Gaw. Ha? Naglikuyok na. Pikas usah. Oh, das ako dah. Akam di ay pantat. Ay hawan. Di guys, isang buok dah. Akam. Ya, makuk guys oh. Sudlanan. Makuk. Gini. Makuk dah. Sudlanan mah. Pan-pan guys ah. Kuha kong gitaan eh. Okay. Agtanaan siguro po ano niya. Kate. Okay. Video yun. Nari eh. Guys ah. Makuk kayo guys ah. Kuha na po ni guys ah. Kachamba. Daming tandong ito. Ano po yung dawi guys. Hawan. Ha? Iya guys oh. Hindi ko pa mahilang nagbantak. Okay kayo. Yara guys. Kisi-kisi guys. Kuku gare guys. Rere, ihagbong. Binso lah. Yan. Nalamoy mo. Mau si kapantat guys. Kisi-kisi guys. Nalamoy mo ito man. Bra. Wow. Lamoy kau. Gamay. Video ka? Di ay gamay. Ungon gaw. Di ungon. Di nakabuhi. Nakakuha na nakakao na. Uti bito na. Di ungon. Magdawi din gamay. Ako na good size na guys. Eh. Para magkaon niya.
Okay. Okay guys, kaduhang subay na mo ron. Magtimos deh. Sino magtimas? Nani magtimas? Duhang subay ron guys no. Si nana po rin kadawi. Di ada, kuha deh. Ya. Di pentat. Na. Una pa unpad. Di pentat guys oh. Pentat guys ada. Pentat. Pirsa. Ito ito ha. Usog yung mga. Guys, mapapagkuha. Guys, talikod. Kabit guys. Ako mo ito na iwagi kay padong ninja lamyon. Di nagbaki. Huwag pa malatuwa nagbaki guys oh. Dirang baki na. Huwag matay. Tintang. Ay, labo na marang nagnasamdan. Huwag mo na guys no, ang tirada na to sa unang kuha na to sa ato ang pahab. At maga sabaw ta o maga sugba po ta o naay pantat o napatay galuto. Magainit patag sabaw o mo na itong pantat guys no. Gisi may marinate na to ang ato ang kuha. Naay sugba ay. O karang guys no, is maga kuha to nga bubukaw ang tubig para idono na nga mong kuha nga sabunon nga hawan nga. Hugmay o karon guys no, magatuhog ta sa pantat. Arong masimit tinap-an na itong isda diri sa pagsugba guys no. No kay sa di pa human na mo kaon guys no, is magasubay na pumigot pero para na pumida doon ni guli na mo. O kaning among karon guys no, amo sa ning ikan-on ron among isudan na mo karon kay alas 12 na sa kadlawon guys no. Mao pa pagsugon na to luto kay di pa maputa dugay nahuman og panubay guys no sa una natong pagsubay sa atong pahab o mo ni ang atong tirada o diyan na guys no, isugba na nato ang atong pantat nga tulumbok fights na ni guys no. Kisi-kisi na ang luto na guys no, naay sabaw guys pang painit sa tiyan kay magkadlaw na food o kuha madugay nangaon na mi kay murag gusla na kayo. O mo na ni ang mga tirada ron nga panguha og isda siyempre ni mawa na tong tanduay diha pang painit sa tiyan pang pawa sa panuhot o suma madugay di sama day magkaon nami mao na ni ang atuang tirada guys no. Kani human ni paway tadtod suman subay na punta para di ta makatog ron guys no, kay magabuntag kay labami ni nga pagpanubay ning pahab na mo. Okay guys, kaon sa ta pirada. O karon guys manubay na pud mi sa amuang pahab. Okay, muna ni ang atong katulong subay sa atong pahab. Oo. Are. Guys. Dombok ka, dari dombok. Dombok. Hongo naman yung Dombok nabikas ta. ano sa? Ito ta. Nawin kadlaw mga kalambat. Dombok mga kalabat. Tabay sa ato kalabat ta. So dari kay isip so dari kay isipte. Sa. Kaya Iso da na lawas. okay. Iyo pa nga. Okay. Kaon karon. Mga kalabat. Pantat mga kalabat. Thank you sa welcome kalabat. Agay. Dito rin na lawas. Ang dawi na mga kalabat. Puso nito eh. Ano? Hapit mo na mag-isa. Nag-iisip ka na. Yun ang lawas.
Nabalion ang ba. Okay, ang kuha mga kalambat. Okay, magataod ka. Kuan, paon. Ha? Akam. Tapos. Yay. Jadi ating mo daw sa pitas. Yay, so dito. Pantat. Pantat na po daw. Ya, mga kapantak. Pantat yan. Ayan na. Yan, palat diri nga. Ano na yun, ano ito masiraw. Binsuan ka. Tunong long. Hindi ka dihok. Wah. Ano po? Pantat? Ha? Ha? Lumbok? Lumayo, mayo, mayo. Awan? Awan kalambat? Masa na? Harus ito ah. Ini ka. Ini balik, kuha pa rin na. Balik. Balik. Ano? Ano ka? Eh. May pagkabalik aray. Awan. Na. Awan. Oh, wah, kabuhi dyan. Ha? Kabuhi dyan. Luwag na. Yor. Bunga. Kabuhi dyan. Pantak mo. Ay, pagkabalik. Mako di yung suba. Kung yung pwede galito-luto guys dah. Nakalampat. Sayang nga ba? Sige. Ang lagi kabuhi ah. Yung kalambat. Tabog na. Kuha po nung dire. So. Pantat yung dire mga kalambat. Tulumbok mo di. Dah. Tulumbok mo di. Tulo. Dire dah. Pantat. Lapo na na. Mga tulumbok. Sayang. Usaha na balik. Wah. Sayang mga kalambat. Balian tag usa. Mga kahawan o kapantat. Okay. Sayang nga din bali ba. Ibangan na nagutra. Asin bulo. Adi Ay ito hawan pod. Hawan o pantat. Ungon. Panadari ibang bundok niya. Okay mga kalambat. Ini ating isa. Agay. Gahi man. Nato na. Ini ating guys. Okay. Napo na. Pantat. Awan. Ungon. Okay. Di ba nga bubud man. Ungon. Okay. Dako na nga na. Hawan-hawan. Balik na. Bala. Yan, nabubod na. Tigit. Ay badbad na pila. Okay. Yan ang mga ka... Yan. Tao naman. Okay. Gilamoy hindi niya.
Lamoy. Sul giningan. Tabunan ng kwad. Sul ning tabon din kung ganang maka. Lupot na. Hiot na, di ka na matay na. Bilin na. Oo naman. Patuhog yung jud bitay kung yung jud naglabay diba. Gab puntat nga. Gamay. Ang pagkaon ng ipat ba? Asa dada, sara tong makod mo yun. Nuwa man. Ang ugdang to. Net, timog tinagbasan nga. Bunog na. Ugdang mo ko. Ito may hadjang. Kaya mga ditog dako. Di, Mama ko. Okay guys. Wait na nga. Huwag ning mataw itog. Okay, mura to. Gawin na guys.